daghanag mga bayron nun sa balay oy. Napay tubig, napay suga, naay bugas, naay mga pamaliton, mga project, mga unsa pa ni graduation fee, mga sa manig daghan na jud napay satellite. Sa bayra kailangan pa ba ni bayran ning satellite. Unsa may buhaton ako no para maimpas ning mga utang no. O mga bayron nun diri sa balay. O di ko'y lain nga mauna-unaan ba? Ay tama na dito speaker. Itong bagong gipalit ni Papa. Mo dito kong ibaligya kay para mautoy pambala na ako. Sa ba? Isa man ako suguon ani nga maula man ko mo baligya og mosuroy ani nga butang. Ay tama na di si Buknoy. Ako dito sa suguon. Buknoy, Noy Bok. Nakisugo si mo ba? Zaman. Isuroy ang speaker kay kailangan na to ibaligya kay dagang kay tagbayro nun. Ah, grabe. Kita magpurwente sa guon. Ano man ay klaro nyo. May mga bata di ako. Isugo kong papa ba nga ibaligya to kay para natay bayro nun, satellite, napay internet, napay bugas, napay tubig. Apay gayo. Pero naman kay kwarta, tagaan mo kay kwarta 515. Pila, 1.5? O 15. Pag sure oy. Narong na imo. Bangon dayon. Kita man kami hindi sa guon. Balik lang. Ito na sa kamera niya. 1.5. Bantay. Hindi mo mahatag ha. Lahat ng ito'y ay anak sa Hero. Buknoy, mo ni imuhang ibaligya ha sa isuroy ha. Okay. Kay bago pa kayo ni wa pa ni tatsa. Ako ang speaker ha. Oh, Ni kuloy. ibaligya o isuroy dito sa to mga silingan kay Siguro na Samsung Galaxy or kuan. kuani kanang JBL or China. Sticky. Ah, China Sea. Mao ni imong ibaligya dito sa ato mga silingan. Isuroy ni kay mao ni tong pangbayad sa ato ang mga utang diri sa balay. So kaya nimo ni nakay mga pila ka porsyento diri ang kumahalin nimo ni nakay porsyento ani. Ari? So let's go update. Daw, kaya ba na kong basa nun? Abi ko magamay, dako man na rin eh. Bilis ako. Australia and then I will follow. Pagambing ka Buknoy ha kay daghang kay scammer karon. Pagayo-ayo dito kay daghang kay mga tao dira nga mga dili mo bayad. Update. Dilanan ko na ipautang ko, lakalibala, Nicole. Adya pa, problema ko, lakalibala. Pagulian ni na natin bugas. Sige, update dagan. Sutoy. Sige. Ay napaglangay ha, balik dayon. Ay, grabe ka, init sa clouds. Init. Ang nakikita niyo po ngayon, Init ka rin. Ay, abi ko maglandong. Sa manib sa'yo, pakayo. Wapay, alas 6, init na. Saan naman niya eh? Ang helmet sa tagay para malandungan ta. Grabe ko kainit. Delikado itong ulo eh. Labad, kuya pan, tanik lakihan eh. pagkaroon na ito. Tara, way dakop ba? Dakpan, magyapong ko. Ano, may lisensya po na helmet. Sige lang. Likay lang dakop. Kapoy, manuroy eh. Makitaan ko sa kong crush. Wala na eh. Sa mga suroy lang eh. Speaker mo dia. Ayo. Speaker call te. Magmuntag speaker mo dia. Ayo. Mali mo ay tao pero na mo tubag. Ay tik na mga balay karon. Kuya na karon na made in China magod lang balay. Oh, made in China ba to high-tech na? Ay dapat na rin natin. Speaker mo diha. Speaker mo diha call te. Pwede to mga speaker te call. Ay, kuya ay. Pila naman taka-oras siguro, wa may mo palit. Ano naman eh? Imalas man siguro ko ani.
Di na po ko na isuroy. Di na po. Wapay lang iingon. Inginom mo na po na isuroy. Ay naku ay. Mana na magsuroy. Gihito mo naman ako na isuroy. Natanong ko mga balay-balay. Napumulit na mulit ako ay. Apo din ay kabuknoy. Unabot na. Kita na, pamligin mo ng speaker ba na nahalin? Ha? Ingon ka isuroy. Ingo ko baligya. Ingon ka isuroy lang dito. Wanay nun ako nagibaligya kay sayangan ko. Ingon mo ka isuroy. Di isuroy na ko. Musa mo na to pagbayad ani sa to mga bayro nun nga gisuroy ramday nimo. Ingon ka isuroy. Wadyo kay salana. Ang 1.5. Hasta pagka-lovely nimo eh. To dira eh. May pagmatog.